Kagahapon usab diha kitay bag-ong mga kaso, no? Duha ka local resident sa San Miguel ug usa ka LSI nga gikan sa lungsod sa Sagbayan. So nakuhaan ang atong active cases apan nadugangan usab og tulo. Mao nga ang atong active cases karong adlaw 27, 27 active cases. 27 active cases, 71 recoveries, ug 4 ka death. So tuguti ako nga mulakbit sa atong mga 27 ka mga recoveries. So ang atong mga, 27 ka mga active cases, 27 ka active cases, kinsa maning atong 27 active cases. Okay, ang atong mag-unata sa atong mga community transmission cases, usa ang Bienunido nga residente katong nanganak og kaluha nga taga Isla sa Malingin, Bienunido. Sunod ang usa ka taga Talibon nga residente sa Talibon. Unya sunod ang tulo ka mga taga Katigbian nga residente kadto bitawng negosyante nga banag asawa unya driver sa wing van. Unya ang usa ka ubay nga residente. Unya, ang bag-o nga community transmission cases kining duha ka San Miguel. Unya, by the way, kining duha ka San Miguel, kung nahinumdum ta, ang usa nato ka mortality was from San Miguel, katong tigulang nga namatay, kining duha ka bag-ong residente sa gihapon sa San Miguel, close contact ni adtong namatay nga taga San Miguel PCR positive. So kining duha ka bag-o nga mga community transmission cases from San Miguel, ang usa is a 41-year-old female ug ang ikaduha is a 39-year-old male. So kini sila nakuha nato ni sila sa very close contact ni siya, kuha ko masayop related ni siya, paryente ni siya adtong namatay nga taga San Miguel, and they are now placed on strict isolation, no? Tungod kay pagsugod pa lang, pagkamatay ni adtong Sari case sa San Miguel, kining close contacts gibutang naman ni sa strict quarantine. So wala na ni sila makasalamuha pa sa ubang mga tao. And then tungod kay atong giswab, nigawas ang ilang resulta kagahapon nga positive silang duha. So they are continuing their quarantine na lang o gibantayan og maayo sa mga otoridad. Okay. Ako sa lakbitan, sa di pa ko mapadayon, related gihapon ni sa mga community transmission cases, atong ipahibaw sa mga katawhan nga ang atong team of Medtex and Reso ni adto gyud sa Isla sa Malingin sa Bienunido. Unya, ni-swab kita, PCR test og 23 ka mga tao dito. No? Ang atong mga medical technologies frontliners, equipped with proper PPE, naghimo og swabbing sa 23 ka mga residente sa Malingin, Bienunido, og nakakuha sila og 23 ka samples og ato nang gisubmit for PCR. Nagpaabot na lang ta resulta sa PCR. By the way, kining tanan usab nga atong giswab, dugay raman sad ning since day 1, dugay raman sad ning gi-quarantine na sab, no? So ang katong 23 naglakip kadto sa mga tawo nga nikuyog niya pag karga niya, mga BHW, driver sa ambulansa, nagda sa pambot nga iyang gisakyan. Unya, ang 16 ni ini, mga close contacts niya, iyang silingan, iyang mga anak, iyang bana, o uban pa. So, we submitted 23 samples. Nag-special gyud ta og paadto sa atong frontliners. Mao nang pasalamatan nato ang atong buutan nga mga medtex nga niadto gyud sa isla aron pagkuha og swab sample sa tanan nga mga close contacts. So ako namang nahisgutan, no, kaning Bienunido, Talibon, Katigbian, Ubay ug duha ka San Miguel, mopadayon ta alang sa 27 ka active cases. Dunay duha gikan sa Bilar LSI, duha gikan sa Trinidad LSI, unom ka Tagbilaran LSI, usa ka Tagbilaran OFW, duha ka Tagbilaran nga Apor, usa ka Balilihan LSI, usa ka Clarin nga LSI, og tulo ka Lila nga LSI, og katong usa labing ulahi, usa ka Sagbayan LSI. So again, this is the
profile of the 27 active cases sa Bohol karong adlaw. 27 active, 71 recovered, 4 deaths. So ako usab nga ipahibaw kaninyong tanan nga sama sa atong kanunay nga practice nga health protocol, they are very well guarded and in isolation, ilabi na sa atong mga active PCR cases. Unya ang ila usab nga mga close contacts ato nasab nga gi-quarantine ang tanan. Unya wala sad taho gikan sa tanan natong mga active cases and close contacts nga nahimong problema, no? So majority are asymptomatic, the others are with very mild symptoms. That's why we would want to maintain it that way. Okay.